May duha ka mga emergency accessible polling places kon EAPP ang Kanduman Elementary School alang sa mga senior citizens ug persons with disability nga mubutar. Aniya ang report. Pipila sa mga senior citizens mireklamo nga lisod isa ka sa emergency accessible polling places. Sa Kanduman Elementary School, duha ka special voting precinct ang gibuksan alang sa mga senior citizen. Una, alang ni adtong makasaka pa, samtang ang ikaduha sa guidance center alang sa mga senior citizen o person with disability nga maglisod na pagsaka. Gipasabot sa mga support staff sa EAPP, ubos unta nga dapit ang ilang gipili apan ang COMELEC mo'y nagpili sa lawak nga nagsilbing special voting precinct. Hinuon anaara sa ground floor sa Leonard Wood Elementary School sa Barangay Hagubiaw sa Dakbayan sa Mandaue ang emergency accessible polling place alang sa mga senior citizen, PWD, guban pa. May mga lingkuranan nga nagsilbing holding area usab alang kanila. Sama sa ubang mga tunghaan, galinya ang mga butante. Samtang sa Mandaue City Central School, ang mga butante sa barangay Alang-Alang, Cambaro ug Sentro. May tulo ka entrance ang tunghaan aron mas sayon sa mga butante ang pagdumdum sa ilang mga voting precinct. Alang sa election 2022 coverage, uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Chela Valiena, GMA Regional TV, Balitang Bisdak.